Okay, so mayong adlaw pag-usab sa tanan nga mga suki nato mga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. Sa gihapon kutob sa maabot sa ato ang channel JDC Vlog TV. So karon ato na usab nga pagahisigutan ang topic nga kani bitaw sagad nga makita nato sa social media, sa mga lapida kaning word nga RIP or rest in peace. So kani nga kasagaran makita nato ni kung naay mamatay through sa Facebook, sa ilang timeline ila na yung butangan og RIP, then katong ngalan sa tao nga namatay. Nya moadto pug ka sa cemetery o sa cemeteryo, daghan pug kay makita nimo nga mga lapida nga babaw sa ilahang diri dapit sa ilahang uluhan sa pansyon, puro gyud nakabutang nito nga RIP. So karon ang pangutana niini, kani nga word nga rest in peace o RIP applicable ba gyud ni sa tanan gyud nga nangamatay? Tinuod ba nga kining pulonga mahitabo sa tanan nga namatay? Okay? So ato ni pagatukion tungod kay pila na ka katuigan, pila na ka dekada nga diin makabasa tan ini hantud karon apan wala gud ta ka balo unsa gyud ang tinuod nga gisulti sa Biblia mahitungod niini. That's why dapat gyud nga susiyo nato ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mao may magpabalo nato ug unsa gyud labing tinuod. Dili man lamang ang ato ang pagsusi sa ato lang nadungog, sa atong nakita, sa atong nabasa, mao na ni. Apan ato pong tan-aw ng Biblia kung unsay ginasulti niini. Applicable mo ng pulonga alang sa tanang nangamatay. So karon adunay kalainan ang Biblia nagahisigot nga aduna joy kalainan ang kamatayon sa wala nangalagad ug sa kamatayon sa nangalagad. Ang senaryo diha nga aduna sila'y managlahi nga sitwasyon sa ilahang human sa ilang kamatayon. Sama atong sila Lazaro ug ang dato hinumduman nato to sa Lucas 16:19 verse 19 to 31, di ba? So imong tan-awon didto nga ang dato human siya mamatay, nag-anto siya didto sa Hades. Unya si Lazaro human siya mamatay, naa siya didto sa hiliran ni Abraham og nagmalinawon. So kung imong tan-awon ang naay peace gyud sa maong duha ka namatay, si Lazaro ug ang dato, ang makita nimo nga ang naaray peace si Lazaro. Siya ra ang wala nag-antos, siya ra ang wala nagsyagit, siya ra ang peaceful kaayo ug walay timik sa iyang kamatayon. Apan samantalang si Lazaro dili nato matawag samantala din katong dato dili nato matawag siya og rest in peace tungod kay grabe man nga ang iyang kasakit dito, grabe man ang iyang paghilak, grabe man ang iyang panghangyo nga ang tudlo ni Lazaro. So kung naa pa siya peace ug nakapahulay pata siya nga malinawon, dili na unta siya mag-antos dito, ni siya maghilak, dili magkagot yang ngipon. Apan tungod kay wa man siya pagpangalagad sa buhi pa siya, wa man siya nagtinarong sa buhi pa siya, although dato siya. So ang ihang kamatayon dili nato matawag og rest in peace. Sato pa kung imo ni siyang sabton mga kaigsuonan, ang word nga RIP o rest in peace alang laman ni adtong mga tawo nga nagkinabuhi o nag-alagad sa Ginoo. Apan alang ni adtong mga tawo nga buhi pa sila kalibutan, unya wa sila nangalagad, namatay sila wala kadawat ni Kristo, dili nato matawag og rest in peace ang ilang kamatayon. Pagasakiton gyud sila og silutan og paantuson gyud sila sa kainit sa kalayo. So di ba? So dili di ay applicable
ang rest in peace sa tanang namatay. Kanang rest in peace bagay lamang na siya ni adtong na ay Kristo nga namatay o katong nangalagad sa Ginoo before siya namatay. Tinuod ba kini og nabay prueba ani sa Biblia? Yes, atong basahon in Isaiah 57 verse 2. Matud pa sa Isaiah 57 verse 2. Og magmalinaw na kadtong nagkinabuhi nga matarong makapahulay sa dayon inig kamatay. So gisgutan dinhi nga kadtong nagkinabuhi nga matarong makapahulay. So naay word nga makapahulay, rest. And then sa dayon nga inig kamatay. Og sa babaw og magmalinaw na. So naay peace, magmalinaw na sa ubos, makapahulay, naay rest. So bagay ni sa mga tawo nga nagtinarong sa kinabuhi, nagalagad sa Ginoo ni dawat ni Kristo. Matud pa sa Revelation 13 verse 13 to 14, 12 to 13. Revelation 14 verse 12 to 13. Kinahanglan nga mulahutay ang katawan sa Dios, sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios og nagmatinod-on kang Hesus. Unya nadungog ko ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, isulat kini sukad karon bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo, di ba? So klaro kay gisgutan diri nga bulahan ang mamatay tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Og mitubang ang espiritu matuod gayud kini makapahulay. So naay word nga makapahulay o rest. Makapahulay na gyud sila ug ang mga bunga sa ilang pag-alagad mag-uban kanila. Okay? So aning rest in peace alang lamang ni adto mga tawo ni dawat ni Kristo. Kung mamatay sila, matud pa ni Apostol Pablo in Philippians 1:21 nga alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag kanako dugang kabulhanan. So mao ni ang claim ni Apostol Pablo. Ngano magdugang kabulhanan tungod kay makapahulay sila sa dayon ug malinawon sama ni Lazaro. Ug nga tung gilansang sa krus wala man to nangalagad, wala man to nagtinarong, kriminal man to. Unya ngano mang naamon siya sa paraiso, ngano nagmalinawon man gyapon siya. Tungod kay sa wa pa siya nabugto, wa pa siya namatay, nagunga pa siya sa kamatayon sa krus, midawat na siya kang Ginoong Hesukristo. Giingnan na niya si Ginoong Hesukristo nga magtutudlo kung maghari ka na, hinumdumi in taon ako. So giingnan siya ni Kristo, Jesus Christ nga karon dayon ikauban ti kas paraiso. So ang paraiso is a place of peace, a place of rest. Ang paraiso nga giskutan diha ang Lazaro nga naskiliran ni Abraham ug katong gilansang sa cross. Apan samantalang katong sa dato Hades, dili to siya matawag og a place of rest, a place of peace, kundili it is a place of torment. I-torture ka dito, paantuson ka dito sa kainit, sa kalayo. So inana ang senaryo sa duha kanamatay nga si Lazaro ug ang dato. So rest in peace alang na niadtong mga tawo nga dunay Kristo before sila namatay, nag-alagad sila sa Ginoo. Pero alang niadtong mga tawo nga dautan, nagsalikway pulong sa Ginoo, wala na dawat ni Kristo, mamatay sila. Klaro kayong Biblia nagaingon nga pagasilutan gyud sila, dili gyud na malipod ang pulong sa Dios. So mao lang ni ato ang topic karon. Salamat sa inyong padayon nga pag sa tan-aw nining ato ang video. Kita-kita na puta sa sunod na pod nga topic nato. God bless.